Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Malipayong adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Niining ikakawha-agwalo nga Domingo sulod sa tuig. Gidapit kitang tanan sa usa ka dakong bangkete sa kaluwasan. Apan giawhag usab kita sa pagsulob sa hustong biste sa kumbira, nga mao ang pagtuo, paglaom ug paghigugma sa Dios ug sa isig katawo. Busa pangayoon tang grasya nga mamahimong ta kitang takos sa pakigsalo kaniya sa talad sa kaluwasan. Ato sa bihalad sulod nining Santos nga Eucharistia ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan uban niini mga halad sa pasalamat ug mga petisyon nga gipadala sa atong mga igsoon. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios ang makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang og magaagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diya sa imong gugma. Ug ang among gugma kanimo mulutawon ta diya sa among kadasig, sa pagbuhat og maayo walang sa uban. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Wag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira,
magpabilin ang gahom sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iyako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iyakong gidala, iyang gihupay ang akong kalan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iyako nga gitultulan sa matarong nga mga gianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, giyatagan mo ako kaison. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gikiyaran mo ako lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong kopa. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy, mao'y nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw ang akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan sa katuigan, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahumugaway. Nakakaton na ako niining paagiha sa pagkinabuhi bisan diin
ug bisan kanusa, busog ako kun gigutom, hamugaway kun nagkalisod-lisod. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo. Apan dalaygon kamo, tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan, ug ang akong Diyos, uban sa naghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan niyang mga nagkinahanglan, daygon ta ang atong Diyos ug Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaha kaninyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Migamit na usab si Jesus o mga sambingay sa iyang pagpakisulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga padtuon na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon ug giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang mga baka ug mga pinatambok nga nati, ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit, ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop og sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini, nasuko pag-ayo ang hari, o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam na akong kumbira sa kasal, apan dili angay ni dinhi ang mga tao nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan o gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo ug dautan, ug napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Ilado kitang mga Pilipino nga hilig kaayo sa kaon. Sa usa ka adlaw, di lamang makatulo ka beses kita mo kaon. May kaon kita in between meals. Matag bulan adunay okasyon para sa kumbira. Enero, New Year's Day. Pebrero, Valentine's Day. March, summer holidays. Abril, bisan ting puasa ilabi na sa Good Friday, mukaon og binignit, suman og biko. May, daghan kayo ang pista, so kaon gihapon ta. June, daghan ang mapakasal, kaon. July, nutrition month, so kaon. Nganong palakaon man jud kita? Dili man lang gud para mabusog. Apan kun magkatapok kita aron mo kaon, ang atong relasyon mulambo ug mulawom. Mga igsuon, life
is all about relationships. Ang atong mga pagbasa, ang bangkete may usa ka larawan nga gigamit ni Jesucristo aron mapadayag ug masabtan nato ang kahulugan sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios dili ganghaan, dili palasyo o mansyon. Kung gihulagway kini sa atong ebanghelyo isip usa ka kumbira sa kasal, ang gingharian sa Dios mas masabtan sa atong kasinatian, isip, relasyon. Kining maong relasyon, usa ka selebrasyon sa pagsinabtanay, sa paghigugmaay, ug sa panaghiusa. Apan, dili ang bagong gikasal ang nag-imbitar, kundili ang amahan sa pamanhunon. Mga igsuon, kung buot natong sabton kini diha sa mga mata sa atong Kristohanong pagtuo, ang amahan way lain kundi ang atong Dios. Siya ang gipadayag sa unang pagbasa sumala sa basahon ni Propeta Isaias nga maoy nangandam sa hilabihang kapuno nga bangkete. Diin dili lamang mabusog ang mukaon niini, kundili matagamtaman sa tanan ang tanang kabuhong diha sa pagsinati og kahiusahan, kalingkawasan, o kaluwasan. Ang atong ebanghelyo nagsaysay og tulo ka importanteng butang may tungod sa gingharian sa Dios. Una, ang Dios mitawag. Ikaduha, kun walay mutubag, ilabi na sa iyang giimbitar, iyang awhagon ang tanan. Ikatulo, kun muadto na sa bangkete sa kasal, angay nga mangandam, o kinigisimbolo sa pagbiste nga sakto. Una, ang Dios mitawag. Sa atong kasinatian, kung adunay bangkete sa kasal, pipila lamang ang giimbitar. Mauna nga, may invitation card nga ipadala with a note, RSVP. In French, Respondez s'il vous plaît. Kung adunay gate crusher, musiga ang mga mata sa uban o mangutana, huyo. Ginapadalhan nato og invitation cards kadtong atong kaila. Niining unang punto, ang Dios mitawag sa kadtong iyang mga kaila ug mga higala. What an honor, what a privilege, nindot kaayo ni. Apan kung masabta na kung unsa ang angay natong himuon, aron mo cooperate kita sa kabubuton sa Ginoo, oops, daghan ang mo reklamo sa mapananglit sa pagbuhat og maayo, sa pagpasaylo, sa paghigugma sa kaaway, sa pagampo ni adtong nagdumot ka nato og atong gidumtan, sa pagkinabuhi nga matarong, ug sa pagsalikway sa mga bisyo. Mura ba og muadto ta aron mukaon, aron pagpalambo o pagpalam sa tong relasyon, di nato gusto. Kung atong gigusto man, kontra gusto pa jud. Unsang gihimo sa Ginoo kung walay motubag sa iyang tawag? Unsa iyang gihimo sa dihang misalikway sila sa iyang plano ug kabubuton sa kahiusahan, kalingkawasan ug kaluwasan. Mao kini ikaduhang punto. Giabli niya ang imbitasyon sa tanan. Gikan sa pipila nga unang nakaila kaniya, gibuksan sa Dios ang kumbira, ang bangkete sa tanan. Sa ato pa mga igsuon, wala na discourage ang Ginoo sa pagsalikway ni adtong unang nakadawat sa iyang tawag. Gipadako pahinuon sa Ginoo ang iyang ginsakupan, ang mga buutan ug ang mga naningkamot mamahimong buutan, welcome kaayo.
Gibuksan sa Ginoo ang iyahang kasing-kasing. Tungod niini, mas nailhan siya dili lamang sa pipila, apan sa tanan. Ang pagsalikway sa iyang tawag wala nahimong babag aron matuman ang kabubuton sa Dios. Niining bahina atong mailhan kung kinsa ang atong Dios. Siya dili lamang sarado kandado, dili siya sarado kandado. Siya abli ug andam nga mudawat sa bisan kinsa. Ang gingharian sa Dios dili exclusive club for the rich and famous, alang sa mga may kay, may kwarta, may katakos, ug may kaswerte sa kinabuhi. Dili siya Ginoo alang sa pipila nga mga inila apan sa tanan nga buot makaila, musunod, ug muhigugma kaniya. Apan kun moadto na kita sa kumbira sa kasal, adunay sakto nga bisti nga kinahanglang suoton. Mao kini ang ikatulong punto. Kun moadto na kita sa bangkete sa kasal, angay nga mangandam kita o kini gisimbolo sa pagbisti nga sakto. Mga igsuon, dili kini bisti nga gidesign jud ni Chanel, ni Moreno, ni Ino Soto o mga branded nga bisti. Diin sa pagsulod sa kumbira pa lang, mulakaw na ka sa red carpet with picture-picture. Ang biste, alang sa kumbira sa kasal, alang sa anak sa amahan, nagsimbolo kini sa atong dignidad sa pagkaanak sa Dios. Isip mga Kristiyano, ang puting sapot nga atong gisuot sa panahon sa atong bunyag, nagsimbolo sa maong dignidad nga atong nadawat. Ang puting sapot, ang biste sa panahon sa kumbira sa kasal, way lain kundili ang kinabuhi ni Kristo. Gisulob nato si Kristo. Ug mailhan kini sa atong Dios Amahan, pinaagi sa pagkinabuhi nga sama sa iyang bugtong nga anak. Pagka masinugtanon sa kabubuton sa Dios, pagka mahigugmaon sa imong isig kataon, pagka matinabangon sa mga nanginahanglan, anda mo pasaylo, magpuyo nga matarong, pagka maalagaron, pagka mapaubsanon, ug pagka malaumon. Nan ang bisti alang sa kumbira sa anak sa amahan, way lain kundili ang mga bertud, values, and virtues nga sa adlaw-adlaw kita ginaawhag sa pagpuyo. Ang Santos nga Eucharistia, usa ka selebrasyon, kumbira, bangkete ni Jesus, ang kordero sa Dios, ug kita nga iyang katawhan ang simbahan. Wala lamang nato nadungog ang ebanghelyo, napamati ang maayong balita, apan atong nabati kun unsa kita gihigugma sa atong Dios Amahan diha kang Kristo. Lahi maning madungog, lahi ra po ning pamati, pero kung gibati, you encounter, imong nahimamat si Kristo. Sa pulong nga atong nabati, kita nakaila kung unsa kalapad ug kalawom ang iyang gugma. Ug karon sa Eucharistia, ato siyang madawat, isip kalanon sa atong lawas ug kalag. Mga igsuon, taliwala ni ining pandemic, ania kita sa bangkete sa gugma, diin kitang tanan nahiusa, nalingkawas, ug maluwas. Palakaon yun kaayo kitang mga Pinoy. Ug walay laing paagi nga gigamit sa atong Ginoo aron mahiusa kita, pinaagi kaniya, diha kaniya, ug uban kaniya, kundili diha sa buhing kalanon. Sa matag mo ampo kita sa amahan namo, kita mo ingon, umabot ka namo
ang imong gingharian. Yes, kini ang bangkete, kini ang kumbira, kini ang kasal. Sa atong pagdawat kaniya sa iyang lawas ug dugo, ang Dios nagahari sa atong kinabuhi. Dili kita padulong sa ganghaan, dili kita padulong sa palasyo, dili kita padulong sa mansyon. Umabot kanato ang gingharian sa Ginoo. Busa mga igsuon, mao kini ang atong hamubo nga pangamuyo. O Ginoo, hiusaha, lingkawasa, ug luwasa kaming tanan. Amen. Ato karon nga isangyaw ang atong pagtuo sa atong mahigugmaon ug maluluy-ong Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na ngahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug si kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan ang naghikay alang kanato nining kumbira sa kaluwasan, sa matag pangamuyo kita moingon. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang simbahan pinaagi sa mga lideres niini, mamahimo unta nga usa ka tinuod nga banay, diin ang tanan gidapit sa pag-inambitay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang tanang mga pangulo sa kanasuran, muhimo unta og mga lakang sa pagsugpo sa kasamok ug mabangis sa mga pagpangluto sa mga Kristiyanos sa nagkalaing-laing nga mga nasud. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga unta sa kanunay kita magpatalinghog sa imbitasyon sa Dios, ilabi na ang imbitasyon sa tinuoray nga pagdawa sa iyang bugtong anak sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang tanang mga kabus, mga nag-antos, mga nawad-an sa trabaho, mga masakiton o sa tanan mga nahasol niining COVID-19, hupayon na unta sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang Among pagampo. Ang ato mga igsuong mitaliwan na sa laing kinabuhi, makaambit unta sa walay katapusang bangkete sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mga liyupo kita karon sa makagahom nga Amahan, nga unta masumpo na ang pagkuyanap sa COVID-19. Orasyo Emperata. O Diyos among Amahan,
Misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among kipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. May gugmaong amahan, himoa kaming takos sa imong gugma, nga sa kanunay nagdapit kanamo sa pakigsalo sa talad ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagkaypaghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan ug sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma. Ug himoa nga kining Eukaristiya magdala kanamo nganha sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen.
Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Sa
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa mong simbahan, ug sibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa mong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O amahan nga gamhanan, ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimon ta nga makaambit kami sa iyang Dios nung kinabuhi. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong gihawag ang atong mga kaigsuunan, ilabi na diha sa atong mga panimalay nga naay mga sakit, alang ining pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga Madres and Daughters of St. Paul mapasalamaton sa atong mga sponsors o benefactors ug sa tanan nga ning tabang sa pagpahigayon aron atong mahatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay
pinaagi sa telebisyon o YouTube ang Santos nga Eucharistia. Salamat sab sa Kantas ug Bocoral, sa atong mga lectors ug technical crew. Ug labaw sa tanan, daghang salamat sa atong Mass Presider nga gikan sa Salesians of Don Bosco Community, si Reverend Father Vince Michael Sabal. Ug ato usab ubanan sa atong mga pag-ampo ang atong deacon, si Reverend Erwin Joy Kabilan, samtang nangandam siya sa iyang umaabot nga ordinasyon sa pagkapari karong ikakawhaag 4 sa Oktubre. Ug sa makausapa, alang ni atong gustong motabang sa atong apostolado sa paghatod sa Santos nga Eucharistia ilabi na alang sa mga masakiton. Palihog ipadala lang ang inyong donasyon sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank o sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. Daghang salamat. Mga pahibalo, ang Paulines Media Center abli og anda mo alagad sa inyong mga gikinahanglan ug padayon gihapon natong giawhag ang mga katikista nga unta makabaton sila nining atong mga visual aids nga dako kayong ikatabang sa ilang pagtudlo sa katisismo. Mahimo sab kamo mo bisita sa atong website www.paulines.ph ug Paulines eShop. Alang sa dugang kasayuran, ania ang among mga contact details. Ug sa atong mga YouTube viewers, hibaw-ing ang inyong gibilin nga mga petisyon sa comment box among giapil sa among pag-ampo. Hinaut unta nga ang Ginoo mag-uban kaninyo kanunay. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Kamo diya sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.